Samtang sa Talisay City, motorkada og parada sa pipila ka mga ni kandidato sa dakbayan sa Talisay nining udlang adlaw sa kampanya. Gipaniguro sa kamahanan nga dili makabaldas trapiko. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan sa dakbayan sa Talisay, base usab sa memo nga gipagawa sa COMELEC nga makapaygayo ng mga kandidato ug motorkada sa bisan unsang adlaw nga gitaganasod sa 10-day campaign period apan magdepende kini sa regulation nga gipatuman sa nagkadang ahensya sa gobyerno ug sa lokal nga kagamhanan. Usa sa lagda nga gipagawa sa City Toda nga likayan ang motorkada atol sa peak hours, gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8:30 sa buntag. Gidili usab ang pagsalmot sa e-bike sa motorkada. Sagad sinihimo silang unang adlaw sa kampanya alas 9 na sa buntag. Ang COMELEC ni pahinumdum usab sa pagsunod sa lagda kalabot sa mga campaign posters. Awag sad nato sa ato ang mga kandidato, labi na gid nitong nagplano nga pahigayon og pulong-pulong, rally, etc. No, labi na gyud og anaa daplin sa daan, mohangyo lang nila nga di lang gamiton ang atong kadalanan unya di sad gamiton ang atong mga sidewalk aron dili makabara sa trapiko. Candidates are mandated to post their lawful campaign materials in the common poster areas. So naa natay gi-designate ana unsa ni mga common poster areas. We will be conducting a backlash operation na simultaneous nationwide tomorrow, October 20 and on, I believe, 27. Gilagway noon sa COMELEC ug sa Talisay City Police nga malinawon ang kick-off sa BSKE campaign. Samtang gitapok sa hepe sa Talisay City Police ang iyang mga sakop aron pahinumduman sa ilang responsibilidad ning panahon sa kampanya sa barangay ug sangguniang kabataang elections. Pipila kanila ipakatapag pahigayon og pagsubay sa mga tapok-tapok sa mga ni kandidato. Pagsiguro nga way kagubot. We haven't received any untoward incident or any report. So far, as of the moment, malinawon. Our intelligence personnel conducted mga assessment and talks to all mga candidates. Samtang gipaubos sa COMELEC sa seminar ang mga magtutudlo ug pipila ka mga personnel sa Talisay City Bureau of Jail Management and Penology nga magsilbi niyang Board of Election Inspectors sa on-site voting sulod sa jail facility. Gitunan usab ang mga palisiya diha sa pagpangampanya sa mga kandidato sa sud sa BJMP facility. Ready naman ang BJMP no nga mo-cater kani nga eleksyon. In fact, ma'am, na nami mga uplan nga gipahigayon. So karon nag-istorya mi sa COMELEC officer na gumusta siya sa kuha kung ready na bagyud mi. So 100% ready na mi, ma'am. So nami naka special placing place dito nga pulo ka buok. Lan adunay kapin sa 600 ka mga PDL ang mamahimong makabotar karong umaabot nga October 30 nga barangay SK election. Nakaandam na usab ang mga paraphernalia nga gamiton atol unya sa piniliay nga himuon diha sa Talisay City BJMP facility. Lan. Okay, daghang salamat Femari Dumabok.